Hello brothers and sisters in Christ. Welcome sa ato ang pamalandong karon. Adunay usa ka babayi nga diin ang iyahang bana na admit sa usa ka hospital diin ang nag-manage ni maong hospital usa ka religious order. So ang nahitabo mga igsoon, ang iyahang husband medyo taod-taod na gyud nga na admit imong hospital o murag hinay kayo ang progress sa kaayuhan sa iyang bana. Miabot na sa panahon nga kining maong babae medyo na luyahan na, no? Murag nawad-an na, hapit mawad-an na sa paglaom kung maulian pa ba ang iyang bana. Well, niagi siya sa sentro nga bahin sa maong hospital, nakalabay siya usa ka imahe, no? Imahe sa atong Ginoong Hesukristo. Og didto sa pagtan-aw niya sa maong imahe, nakahilak siya igsoon. Og diha siyang paghilak, nagsugod siya sa pagpagawas sa iyang gibati, sa iyang pagmahay, no, sa iyang mga questions at ubangan sa Ginoo ngano nga miabot ni nga kahimtang sa iyang bana o sa ilahang pamilya. Og didto iyang gisaysay ang mga negatibo nga mga pagbati, mga pulong ngadto sa Ginoo. Og ni question siya nga, Lord, kung tinuod nga imo haming gihigugma, kung tinuod nga gamhanan ka, Lord, nganong hangtod karon wala pa man mauli ang akong bana. Adunay usa ka security guard sa maong hospital ang nakakita og nakadungog sa gibuhat niining maong babae. Ug sa iyang pagkadungog sa mga pulong ni maong babae, no, midali siya sa pagduol aron paundangon or pugngan ang mga babae sa mga pulong nga iyahang gisulti, no, ngadto atubangan sa maong imahe. Apan brothers and sisters in Christ, kapamalandong, adunay usa ka pari di ay niadtong dapita, no, niadtong lugara sa maong hospital nga diin nakadungog usab sa gipamulong sa maong babae ug nakita niya kini maong security guard nga midali pagduol aron paundangon ang maong babae. Apan gipugngan siya sa maong pari, kapamalandong. Ug miingon ang maong security guard, "Dre, nganong imo makumpugnan, Dre? Kadungog ka sa gipamulong anang maong babae nga murag wala man siguro ni siya sa iyang kaugalingon ug wala siguro siya kaila unsa kagamahanan ug kamaayo ang Ginoo." Apan na maong pari miingon sa maong security guard, ayaw siya pugni kay nagampo siya. Maigsuon sa imong kinabuhi, tingali makaingon ta nga sa panahon nga kada bitong magampo ta, usay wala tay maingon. Wala tungod kay nagunahon na ta, wala tay mga maayog butang nga masulti. Ilabi na nining panahon sa pandemya, lisod kung ikaw usa sa mga tao nga apektado kaayo ni maong pandemya igsuon, makahuna-huna pa baka ta sa pagbungat o pagsulti o paggaray sa mga manindot na pulong at ubangan sa Ginoo. Usahay dili ta makaingon ta nga wala tay maistorya igsuon tungod kay nagtuo ta nga ang pag-ampo maot ning mga pulong nga makapahimuot sa Ginoo. Apan brothers and sisters in Christ, atong dumduman nga ang pag-ampo mao'y pag-surrender nato sa Ginoo. Ingon pa sa usa ka movie nga, it's okay not to be okay. At ubangan sa Ginoo igsud, okay lang nga ipagawas nimo ang imong negatibo nga pagbati, no? Mga questions at ubangan sa Ginoo. Tungod kay ang pag-ampo igsuon dili lang para sa mga maayo nga mga pulong nga imong gigaray, kundi ang pag-ampo gikan sa imuhang kasing-kasing. My dear brothers and sisters in Christ, no?
Ang akong batang gamay si Z, 2 years old. Doon na yung mga buta nga gusto niyang buhaton nga din among pugngan, akong pugngan. Usahay magtantrum, usahay magwild, no? Pero taliwala ng tanan, no? Nahandol pa nako. Now, how much more nakaha kung ang Ginoo? Ang tanan nimong mga questions, ang tanan nimong mga pagbati kayang i-handle sa Ginoo igsoon. Now for me, para sa ako, ang tinuod nga pag-ampo, katong pag-ampo nga gikan sa kasing-kasing. Pag-ampo nga mipadayag siyang gibati, tinud-anay nga gibati para sa Ginoo. Ikaw igsoon karon, I don't know kung unsa ang imuhang nagian na sinati karon. Apan taliwala sa imong sinati igsoon, i-invite ta ka na kanang tanan itugyan sa Ginoo. Istoryaha si Lord. Itugyan sa iya, isurrender sa iya ha. Isulti ang imong gibati karon. Isulti ang nga nasakitan ka. Isulti kung unsa ang anaa sa imuhang kasing-kasing. Because I am very, very sure, brothers and sisters in Christ, kapamalandong, dili ka mapakyas kay ang Ginoo kanunay namati kanimo. Igsoon, salamat sa pagsunod ni maong video. Magkita-kita na po ta sunod puhon sa ako na pong umaabot ng mga videos na kung na-bless ka igsoon, please like, please share this video. Basen doon na kay kaila, higala, o baka doon yung mga tao nga makatanaw ni ini nga nagkinahanglan ni maong mensahe. O ayaw sab kalimot sa pag-subscribe sa akong YouTube channel kung wala pa ka nakasubscribe, Brother Alex Lim, or follow my Facebook page, Brother Alex Lim. God bless you, brothers and sisters in Christ.